Ang bisita sa Christmas party sa Barangay Mansalip si Papa Ote Kiap nga konsihal sa lungsod sa Matag-og. Unya mintras mingkanta pa ang usa ka konsihal sa Mansalip nag-andam na ug nagtagod-tagod na sa inasal nga ipanghatag sa mga katawhan o ipakaon. Unya pagkanindot sa inasal ka mga dagko unya kada sityo sa Mansalip na ay inasal nga ipakaon sa mga katawhan o pagkadaghang mingatin, pagkadaghang bisita sa Christmas party sa Barangay Mansalip. Unya tanawa pagkadaghang bisita kasagaran dinhi mga kadugo, mga paryente dinhi sa Mansalip daghan kaayo mga kadugo, mga paryente dinhi dapita. Unya nang akong mama, hello mama, I love you mama. Ang akong mama usani siya sa konsehal dinhi sa Mansalip. Unya na pagkadaghang tao o pagkadaghang inasal nga ipakaon sa mga katawhan ug daghang salamat sa mga konsehal, mga opisyal, kagawad sa Mansalip ug labi na jud sa atong kapitan. Konsihan! Konsihan! Ay! And all together, we are holding hands. When the road is pencil to the left, all you see is nothing but darkness. Then you got just walk on, I better walk on.